Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Maayong buntag kaninyong tanan. Welcome sa atong pagsaulog nining Santos nga Misa. Atong gisaulog karon ang memorial ni San Cirilo Monggi o San Metodio Obispo. O San Cirilo ang monk o si San Antonio Obispo, Bishops. Aron kita mahimong angayan sa salmot nining santos nga kasulugan atong pangayoon sa Ginoo, ang pasaylo sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas akong dako o yamot. Sa hunahuna ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong lakong sala. Busa nangamuyo ko ang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan mo ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinagi sa mga igsuon San Cirilo o San Metodio, imong gibanwagan sa kahayag sa Ebanghelyo ang mga Islamo. Itugot nga sa kasing-kasing makasabot unta kami sa imong mga pagtulunan. Himua nga kaming imong katawhan, magkahiusa diya sa tinuod nga pagtuo ug sa matarong nga pagbansay niini. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Ug nakaingon si Roboam sa iyang kaugalingon, lagmit ang gingharian, mahibalik sa panimalay ni David, kun ang katawhan magpadayon pag-adto sa Jerusalem, aron paghalad ug mga mananap didto sa templo sa Ginoo. Kining mga tawhana mubalik na usab sa ilang agalon nga si Roboam ang hari sa Huda, ug patyon nila ako. Busa nakahukom siya paghimo og duha ka nating baka nga bulawan. Unya giingnan niya ang katawhan. Ayaw na kamo paghagu-hagu ug adto sa Jerusalem, kay ani may inyong mga Dios
nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Ang usa ni ini gipahimutang niya didto sa Betel, samtang ang usa didto sa Dan. Ug kining butanga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala, kay miadto man sila aron pagsimba sa nating baka nga bulawan nga didto sa Betel. Ug ang uban misimba usab didto sa Dan. Naghimo usab siyag mga halaran didto sa mga bungtod, ug nagtudlog mga pari gikan sa tanang katawhan nga dili mga Levita. Ug si Jeroboam naghimog pangilin sa 15 ka adlaw sa 8 bulan, sama sa pangilin nga gihimo didto sa Huda. Ug naghalad siyag mga mananap didto sa halaran sa Betel, alang sa Dios nga nating baka nga iyang gihimo. Ug gipahamutang niya didto sa Betel ang mga pari. Apan si Jeroboam wala muhunong sa iyang daotang buhat, kundili nagtudlo na usab siyag mga pari gikan sa katawhan alang sa mga halaran nga didto sa kabungturan. Ang bisan kinsa nga buot mahimong pari, iyang giordinahan pagkapari. Ug kining butanga nakaangin sa panimalay ni Jeroboam sa pagpakasala, busa gilaglag kini hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma sa imong lungsod. Kami nakasala, kami og among mga ama. Nakahimo kami og kasalanan, nakabuhat kami og sayo. Ang among mga mahal dito sa Ehipto, wala magpalandong sa iyong mga buhat nga katingalan. Hinumdumi kami tungod sa imong gugma nimo sa imong lungsod. Naghimo sila og baka dito sa Horeb, ug simbas nilang usa ka larawan sa tinunaw nga bulawan. Gibaylo nila ang ilang himaya sa larawan sa baka nga nagakaon og batili. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Naikalimot sila sa Dios nga nagaluwas kanila, nga naghimog dagkong mga butang dito sa Ehipto.
katingalang mga buhat dito sa yuta sahang makalilisang nga mga butang dito sa dagat na pula. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa sa imong lungsod. Hallelujah, hallelujah. Isugin mo, O Diyos, kay mamingaw sa mga ipang mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Isugin mo, O Diyos, kay maminahal sa mga ipang mo. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay may laing dakong panon sa mga tao nga nagkatapok. Sa dihang wala na sila'y pagkaon, gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tinunan o giingnan. Naluy ako nining mga tawhana, may tuluna karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan. Kay ang uban kanila layo ra ba ang gigikanan. Nangutana kaniya ang iyang mga tinunan, asa man kita makakuha og pan dinhi nining awaaw nga dapit nga arang ikapakaon nining mga tawhana. Pila ba kabuok ang inyong pan? Nangutana si Jesus kanila. 7. Unya gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tao, gikuha niya ang 7 ka pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Human niini gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinunan aron ilang iapod-apod sa mga tao. Dituman kini sa mga tinunan ug sila may pipila usab ka gamayng isda. Ug si Jesus nagpasalamat sa Dios tungod niini. Gisugo niya ang iyang matinunan sa pag-apod-apod niini sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog, mga 4,000 sila. Ang salin nga nahipos sa mga tinunan 7 ka bukag. Unya gipapauli ni Jesus ang mga tao ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinunan ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Tungod sa gihimong sala ni Hari Solomon, nabahin ang ginharian sa mga Hudyo. Usa ang ginharian nga usa ang tribo nga gibilin ngadto sa anak ni Solomon nga si Jeroboam, ang southern part. Unya ang napulo ang southern part ug ang Jerusalem, ang napulo dito gihatag ang Jeroboam usa ka sulgoon ni Solomon. So mas dako ang bahin sa sulgoon ni Solomon kaysa iyang anak nga si
Rehoboam, si Rehoboam. Kini tungod sa dakong sala nga gihimo ni Haring Solomon, siya misimba sa mga Diyos-Diyos sa iyang mga asawa. Daghan man siyang mga asawa nga gikan sa laing mga nasod na siya, nakabig siya. Nagsimba siya dito, nagbuhat siya mga templo alang sa mga Diyos-Diyos sa iyang mga asawa. Niyang gibiyaan ang Ginoo, si Yahweh. So gibahin, isip silo, gikuha ang trono, gihatag sa iyang sulugoon. So usa na lang, 2 ka tribo na lang ang nabilin sa iyang anak. Kanya kini si Jeroboam, nagminal dito sad siya, nagminaro siya, kay nakita niya ang mga katawhan dito sa iyang sakop sa iyang ginarian, ato pa man si Jerusalem, aron magsimba dito. Kunya hadlok siya nga basing kining sa mga tawanan ni ma-brainwash sila dito unya magrebelde, patyon siya. So ayang gimo gidid-an niya ang mga taga ayang ginarian ang northern part nga mosimba dito, nagtukod siya 2 ka templo. Ang usad buhat siya kanang golden cup, sa maghihimo kaniadto ni Aaron, so wala pa si dito pa si Moses sa bukid, buhat siya kuan golden cup aron simbahon nila. So muna gihimo ni kuan, gisundog ni Jeroboam ang gihimo ni Aaron, buhat siya kanang tumbaga, baka nga tumbaga, iyang gibutang dito sa Bethel o sa dito sa Dan, tribo ni Dan. Nagbuhat siya, naghimo siya mga kwan dito, mga pari-pari, siya white training, kuha ko siya, gusto na magpari, order niya, ikaw na na ikuan, in charge na sa templo, kamudya. Walay training, dili sila mga gikan sa banay ni Levi, o mga Levites kaya. Sa Jerusalem, mga Levites na yun ang pwede mo mag-alagad dito sa templo sa Jerusalem. So siya, pakuha sa mga standby lang niya, sige, gusto mo mag-alagad. So kaya, siyempre, huwag training na. Maabot yun ang mga higayon nga mag-abuso na sila kaya wala may training. No? So, sa kinsa na lang yung gimong pala. Nagkasala si Jeroboam. Buhat sa idols. Aron lamang mapugan ang mga tao nga maato sa Jerusalem. Kinahadlok siya. Hadlok siya. Mas na-insecure siya. So muna, nagbuhat siya mga idols, mga Diyos na sa ito. Kini, supak magyun na, mga naisala ni Aaron, nagsilutan itong mga Israelitas nga nisimba itong tumbagang baka. Padalan silang mga serpente, ipamaak sila. Daghang nangamatay. Masa na naitabo kang Jeroboam. Alis ilang gipulihan ang Diyos, si Yahweh o mga Diyos. O sa resulta, katalagman, distraction sa ilang ginarian. Sa atong Ebanghelyo karon, si Jesus o kaya mga tinuan, dito sila sa usa ka awa-aw nga lugar. Daghang kay mga tao, panon sa mga tao nga misunod kaniya, 3 days na sila. Siyempre, mahurot na ng imong kuana, pagkauna na. Kita si Jesus, gutom naman yung mga tawanan kung iyang papaulion, kasi mag-collapse na sa dalan kay tungkol sa kagutom. So, sa may naanyo din na, ila yung kuan, dala nga, bound, 7 kapan. Sige, ihatag sa mga, ang ilang balon, 7 kapan, para ang tawag sa ilang kuan, para ilang pagkaon, ihatag niya. Yung kinigibidisyonan ni Jesus, ugipakaon nga to sa mga 7,000 ka mga tao. Mga itong una-unaon, ang mga, kung ang mga tinunan, naghuna-una silang kagalingon, amo ni ihatag ni, wala ano may magkaon, saan may tabo na. Pero ilang ihatag. Sila magkuhan, wala sila magduda, nagsalig sila sa pulong sa Ginoo. Muna, tungod ana, napakaon ng 7 kapan, 7,000. Kung adun sa 7 ka isda, 2 ka isda ang suro. Pinagila itong gamay nga provision nga
Ihatag sa mga tinunan, gipakaon ni Jesus. Kita usahay, mahadlok ta mo hatag sa gamay nga na aka nato. Ay, kung saan naman para sa pamilya kung akong ihatag ni may nanginanglan, mahadlok ta. Kulang ta sa pagsalig sa pulong sa Ginoo. Atong katunan ang himo sa mga disipulo. Ilang gihatag ang bisan ka ng ilang makaon kay nisalig sila sa pulong sa Dios. Wala gyud sila madismaya kay tanan nakakaon nabusog ug duna pay sobra. So kung atong ihatag ang bisan ka ng gamay nga nabili diya sa para sa panginahanglan sa uban, di kita pasagdan sa Ginoo kay kita sigurista mo ta kung ako ning hatag sa na may among palitong bugas sa may among ikuan pero naay mas nanginahanglan kay kanimo. We give and God will give us. We will replenish what we have. Kung ka na, doon na tayo magtuto sama sa mga tinunan. No? Kaya naagyo ng atong pagka-insecure. No? Sigurista kaayo ta. Wala pa gani ang problema atong tanaw. So may makanoon ugma. Ay, nakipagkaon ka. Ihatag na pagkaon sa mga gigutom. Ugma. Abot lang mga grasya nga atong gadawat kay ugma pa man karon adunay panginahanglan atong tubagon ang panginahanglan sa uban. Manindo kita alang sa pangamuyo sa katawan diha sa milagro sa pagpakaon sa 4,000 ka mga tawo. Ang atong Ginoo nagpakita kanato nga ang Amahan maghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Pangayon nato kaniya ang tanang mga gasa nga iyang mahatag kanato diya sa pag-ingon. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang among mga magbalantay, ilabi na si Papa Leo ug ang mga kaobispuhan, padayon nga mag-alima kanamo sa maayong mga pagtulunan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga sila nga nag-ugmad sa pagpakigbatok sa kagutom, magmalampuson diha sa ilang paghago sa pagpakaon sa minilyong mga katawhan nga gipanggutom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga sila nga gigutom kang Kristo, makakaplag sa usa ka Ginoo, diha sa usa nga pagtuo, ug sa usa nga bunyag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang mga masakiton, maamumahan, masuportahan, ug mahatagag kaupayan sa ilang mga kabanayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang mga matuhuong mihalina, makadangat sa tunhayng kumbira, didto sa Diyos nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Mga kagagahom nga Amahan, gihatag mo kanamo ang pan nga gikan sa langit nga among kalanon samtang nagpanaw kami dinhi tultuli ang among mga lakang ngadto sa dalan sa hustisya ug sa kalinaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon pagampo kamo aron nangako og ang inyong sakripisyo. Dawaton mo ta sa Ginoo nga atong Dios. Wato nanta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata ang mga gasa nga among gihalad diya sa imong mga altar sa pangilin sa imong mga santos San Cirilo o San Metodio. Aron sa mga imo silang gihatagan sa himaya pinaging ni santos nga mga misteryo. At agi usab kami sa imong pasaylo kini am gipangayo pinaging ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagawom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta ni San Cirilo ug Metodio sa ingon imo kaming gilig-on pinagi sa panig-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kami gitudloan para sa pinaagi sa ilang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa ilang pangaliya nga makapahimot gayud kanimo. Usa uban sa mga panon sa mga anghel o sa mga santos nagaday kami sa imong kalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos nga Ginoong Diyos ang nagaungan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa Doy gunang nagaanit sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Panginoon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo, malawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Pipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon nikuha sa sakalis. Ipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug lingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo.
Manluluwas sa kalimutan nga nagtubos ka na. Pinagi sa imong o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo, Amahan, niining paan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug lugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himong mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaan silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubot o lata sa katuigan. Uban kanila amoy kang nadaygon ug amoy kang nahimayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo, makagagahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mag-ampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layos tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kristo na yung kasi mong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa. Ikaw ang kabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kita ang pag-inig sa umay, kalinaw sa tanan, sa tanan. So
Inimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtam sa mga sala sa kalibutan mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ka angayng makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ko. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makalipay unta kanamo Ginoo ang makaluwas nga sakripisyo sa imo nga imo gidawat gikan sa altar nining pangilin sa mga santos sa Cirilo ug Metodio. Matinguhaon sa imong mga hatag, nagahandom kami karon sa sinugdanan sa among pagtuo ug nagasangyaw sa imong kaayo diha sa imong mga santos. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang naihalad ang santos nga misa lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.